RMN Davao. Listen win. Listen win. Hello, Nay. May bunta ko sa pangalan. Susima Cortez. Oo. Sure mi ba nga DXDC gud mong paminaw? Si Jud RMM. Kay Kay RMM malinga ka. ako sa drama o sa mga balita nila. Nay, kay naadtan man kanamo nga naminaw sa DXDC karong buntaga. Syempre, nami dala karon mga kasama. Radyo June, itunon na nato ang ato ang dala nga init kayo nga lechon manok ug bugno kay nga soft drinks kay nanay. Itunon na nato, Nay. Salamat kaayo. Kay nga soft drink ko. Daghan sa kay nga lechon manok. Di na mahurot ni nanay. Kaurot ani ako nang sawaan sa akong mga apo ug akong anak. Ay, apod-apod daw ni nanay sa iyang mga apog sa iyang pamilya din eh. Nay, congratulations gikan sa Team RMN. Salamat kaayo. God bless, Nay. Ko grasya. Okay, ayan. Mga kasama, Radyo June, ang atong winners sa atong RMN Listen Win karong muntaga. Kauban si Radyo Joel Veray, kini si Radyo Man ay Miguelita Tatak, RMN. RMN Davao. Listen win. Listen win.